Adto na tara mga bay. Kuyawi ko ninyo atong bisitawan ang mga spring, ang lugar nga ginagpaan mo tubig sa una. Dili ko nagdako sa San Jose, Barangay San Jose, Quezon, Bukidnon. Among spring, mao kini ang among ginagpaan ng tubig sa una. Magpangligo, panglaba, tanan kay wala magaing tinubdan sa tubig. Kiring dapita, kinira pud ang spring ang dili maubsan. Pila ka bulan nga walay ulan, padayon kini nga agas kung ano kini ang dakwaan mo tubig sa una. Ato ang isdahon ang tubig nga nagbuhi diri sa makatawahan sa San Jose. Matud pa itong aging tuig na guba kini kay giminahan lagi kay pagtuo nga dunay mga nakalubong diri nga mga gold sa panahon sa hapon. Gamitan ng backhoe o na atong lagtaon ron sa nagkahimtang. Sa pagkakaroon na may tubig nawasa ang Barangay San Jose, kaya pipila na lang ka mga tao ang nagakuha og tubig diri panginom. Kung doon lang mga lugar diri hindi na nagakuha kaya wala man sa linya sa tubig, hindi sila nagakuha og tubig panginom kuan diri manglaba maligo. Katong na sa sentro o sa linya sa tubig, panagsa na lang sila adto diri sa kami doon man diri sa mga sapa mga spring diri ginagawa tubig kung na ako diri sa San Jose. So atong bisitahon atong tanawon sa nagkahimtang dugay-dugay kung wala ka na bisita diri nakakita og sa porma matod pa sa mga simulopyo diring dapita nausab na ako ng pagkabungkag sa lugar kay imagine i-backhoe may dakong bato dito gani nga murag pinakadako nga bato doon sa spring mismo ang ibungkag ibuak sa pagtuo nga na dito taguan ang kayamanan sa mga Hapon sa panahon sa gera. So diya pa sumata pababa mo niya ang yanan kapangyaganan panaog dito sa ubos kay so bidahon man siya paud na to ta sa ubos at karong tanawon unsa nay tinuod nga itsura ng lugar kaniadto layo na kayo kung kumpara sa karon kay mas na kayo ang nagaadto wala na kay kini na atiman pipila lang ka mga tao ang nagaadto diri kaya wala na gid siya ayos kay private ng ginising yuta. Private na sakop sa private nga yuta mo na ang gobyerno unta tugot na gubaon ni pero wala may nahimo ang barangay diri kita sagdan lang ang guba ang nobdal sa tubig. Atong karong tanawon mo ning dipitan di mo na ni ubos kita nato baga na kayo kasagbutan. Wala na tong reservoir na dihimo kay ibungkag ani backhoe saon nga sagiya na may pagtuo nga na mga kayamanan nga gitaguan diri sa mga sapa spring kumana di makita na nato diri muna ni ang hitsura sa ato ang spring muna ni muna siya ang tinubdan sa tubig. Gibuhatan na lang nila og tubo, isa na lang ka tubo ang gibutang niagi sa una tulo ni siya kabuk tulo ka sandayong sa una kawayan pa dihang nagkayusang tanan gibutangan nila og reservoir butang og tubo tulo ka tubo ang nagagas kaniadto pan karon isa na lang ni butangan nila og anang pipe padulong dito sa tinubdan sa tubig isa na lang ng nagagas sa pikas na pay tinubdan pod pero wala na nila nabutang og tubo wala na nabutang og pipe isa na lang ni kay kapipila lang pod katawo ang nagasag-ob diri nagkuha og tubig nagaligo og nagalaba na naman sila dito na may nawasa sa barangay. So katong duol nga makakabit pa og mga linya sa tubig so wala na sila nag-adto diri
pila na lang katao. Pero mas maayo diri ang tubig kay mao ni sa guli og chemicals. Pure gini nga natural nga tubig gikan gyud sa kinaiyahan. Mao nga kung naa ko diri sa kuang area sa kuang gamay nga yuta diri sa San Jose, magpakuha gid ko og tubig dito gikan sa spring. Usahay kung dili makasag-ob dito ng kag tubig, nagpa-deliver lang ta og kuan mineral water. Kay usahay kung di ta makalugsong dito kay layo-layo ang pud gamay. Nga bukid pod, ha. Hangak kayo mo subida gikan sa spring. Pero nindot gyud, tamis gyud ang tubig. Natural nga tubig gikan sa kinaiyahan. So mao ning tubiga ang kinabuhaan sa tanang daruol diri dapita. Tinaaw gini tubiga. Paagyoy isagol nga chemicals. Sagiyon ko na sa una tulo ni siya ka sandayong ang gibutang diri. Kay naman siya gihimo nga reservoir aron makapundo og tubig og tulo ka tubo ang nagaagas kining pikas wala na ni butang wala na nagkugi og buta og tubo kay gamay naman lang po nakakuha og tubig diri. Wala lang ning isa nakuhaan ang uban diri mga ligo, diri manglaba, diri pod magkuha og panginom. Pero pipila na lang ning kabataan na diri naligo lami kayong tubig, bugnaw. Muni ang tinubdan sa tubig amo ang dadak-an o sukad sa pagkamat ko na kog buot, diri na gyud mga among ginakuha og tubig. Magsag-ob, manglaba, maligo, gani sa ubos di ani napay dako nga linaw napundo nga tubig nga diin dito namo ginapaligo ang mga karabaw pagkatapos namo maggamit magdaro. Dito namo sa ubos ta diri gamay nga tinubdan diha padulong ang mga tubig nga gikan sa spring may mga nabuo nga limaw dito nagpundo ang mga tubig dito sab namo ginapaligo ang mga karabaw human og daro pagkahapon.